Nganong dili ta kinahanglan magampo sa mga santos. Ang pag-ampo sa mga santos, mga igsuon, wala ka na gitudlo diha sa Bible. Mga igsoon, mayong adlaw kanatong tanan. Team Lakbay Katoliko. Tagaan na po natong pansin kini si Kristohanong Madasigon. Gitubag niya ako ang reels kining na-upload sa reels nako atong John 6. Unya nikabat na siya og 9.7k views. Unya yan ang gitubag sa iyahang reels pod kining niang na-upload sa iyaha July 8, 35 ra kabuk viewers. Tana nya ako ni siyang gihagit og debate ni okay nunta pero sa dihang nangutana ko niya unsay iyahang relihiyon. Uy, ningon naman siya Christian. Unsang klaseng Christian mo pa yun mutugan? Pastilan. So aton tan-aw ning iyang mga pamahayag. Nganong dili kita kinahanglan magampo sa mga santos? Una, mga igsuon, kinsa man ang mga santos nga giingon sa Bible. Si San Pablo nagaingon mga igsuon diya sa mga sulat sa Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Mga igsuon, ang mga santos mao ang mga buhi, ang mga believer, ang mga tumutuo ni Ginoong Hesus. Mao na ang giingon nga mga santos ni Pablo or living saints, buhi nga mga believers of Jesus Christ. Nganong dili ta kinahanglan magampo sa mga santos. Ang pag-ampo sa mga santos, mga igsuon, wala ka na gitudlo diha sa Bible, sumala sa gitudlo sa mga fake defender. Never gitudlo sa Bible nga magampo kita sa mga santos, kay in the first place ang mga santos or saints nga giingon diha ni Pablo igsuon kadtong mga buhi nga mga believer nga mga tumutuo ni Ginoong Hesus. Ug ang mga santos o mga believer, mga buhi nga tumutuo ni Ginoong Hesus, kinahanglan mo direkta pag-ampo, mangayg tabang di alamang kang Ginoong Hesus, ug dili kinahanglan magampo, magpakitabang sa mga santos, kay ado naman tay Ginoong Hesus nga moy atong manlalaban, moy atong tigpanalipod, ug moy atong tanan. So di na kinahanglan magampo sa mga santos. Oh, mo nay nahimo niyang pamahayag. Una, ato ning tubagon ang una niyang pangutana. Nganong dili kita kinahanglan magampo sa mga santos? Natural kay nganuman sama ra guna siya sa usa ka analohiya ba. Daghan kaayo kag napilian sa Facebook, daghan kayo kag napilian sa Shopee, pero nganong wala nimo order tungod kay wala kay kwarta. Nganuman nga di man jud ka mo shopping sa mall, wa jud kay kwarta, kay kumo shopping kay ibog-ibog ra ginang imo. Ngano mang di makamusuroy sa merkado or sa tawag aning mga groceryhan tungod kay wa kay ana, wa jud kay kwarta. O di ba? So mausab ni sa iyang giingon Nganong dili kita kinahanglan magampo sa mga santos? kay wa man sila santos, natural. Mindset ba mindset? Wa mo'y mga santos mo nang dili gyud mo moampo og santos. Sama sa analohiya ba? Di mo palit kay walay kwarta. See? Ikaduha niyang isyo niingon siya. Si San Pablo nagaingon mga igsuon diya sa mga sulat sa Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Mga igsuon. Unsa to? Si San Pablo nagaingon mga igsuon diya sa mga sulat sa Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Mga igsuon. Hoy, ato daw kuno ng idugtong be. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Na, mura manig announcer sa bingguhan hinoon. Mo ni resulta. Nagsige na lang yama-yama, walay kapitulo, walay bersikulo. Di ba? Katawanan kayo, pinawa. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Agohoy. So, arita, kining atong pag-ampo sa mga santos, biblical ba? Yeah. Una, tinuod ba nga ang mga santos mag-ampo ta biblically basis na ba Diyos Biblia? Mo ni atong basahon ang Biblia. Ang pag-ampo sa mga santos, mga igsuon, wala ka na gitudlo diha sa Bible. Dire sa Biblia ang santos nga Biblia Latina Vulgata ni Monsignor Yap. Basahon na to ha. Si San Pablo niingon siya sa Episo kapitulo 6 bersikulo 18.
pangaliyo po sa tanang panahon diha sa espiritu, pinaagig tanang kaampuan ug pakiluoy ug dinhi niini gayod pagtukaw pati sa tanang pagsiging-siging ug pakiluoy alang sa tanang mga santos. See? Ampog santos biblical si San Pablo nagingon. Di ba? Onya ang pangutana. Makahimo ba ang mga santos pag-ampo? Basahon na to ang Biblia. Sa Holy Bible, New King James Version, kining na ay logo sa Seventh-day Adventist Church. So, New King James Version, sahon na to. Sa Revelation, chapter 8, verse 4, ningon, and the smoke of the incense with the prayers of the saints ascended before God from the angel's hand. Pag-ampo sa mga santos. See? Biblical ha? Lain, itong basahon, murag yapon nga translations Biblia. Revelation chapter 5 verse 8. Now when he had taken the scroll, the 4 living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, each having a harp and golden bowl full of incense, with the prayers of the saints. Pag-ampo sa mga santos. Tanawa ning giingon sa Biblia, sa Latina Vulgata ang santos nga Biblia ang gihubad ni Monsignor Yap. Unsa may mabasa nato dire? Sa Kapangdayagnan 4:8. Basahon na to. Ug sa mag-abli na siya sa basahon ang upat ka buhing binuhat ug ang kawhaag upat ka tigulang ng hapa atubangan sa nating karnero ang tagsa-tagsa may alpa ug mga kupang bulawan punog mga pahumot nga mao ang mga pag-ampo sa mga santos. Di ba? Nasa Biblia, klaro. Giingon pag dire sa Kapangdayagnan, Kapitulo 8, versikulo 4. Og miotbo ang aso sa mga insinso nga sa mga pag-ampo sa mga santos gikag kamot sa anghel atubangan sa Dios. Si ampo sa mga santos. Mauna naa Biblia mabasa letra por letra, dili ning giingon niyang Ang pag-ampo sa mga santos, mga igsuon, wala ka na gitudlo diha sa Bible. kon balanseho na to pag-ayo, unsa man ning ilang mga pag-ampo? Gampo ba na sila sa ilang kaugalingon? Dili, kay naluwas naman sila, naman sila sa langit. Nag-ampo sila para nato kay kita nangayog tabang nila aron sila mo ampo ngadto sa Ginoo kay sila suod naman sa dughan sa Ginoo ug naa naman sa langit. Mao na siya thinking mindset ba. Balanseho na to kining yang giingon. Ang mga santos mao ang mga buhi, ang mga believer, ang mga tumutuo ni Ginoong Hesus. Mao na ang giingon nga mga santos ni Pablo or living saints, buhi nga mga believers of Jesus Christ. O tinuod man na kay naa may mga santos nga mga buhi. Di ba? Kanang living saint nga giproklamar daan sa simbahan wa pa nangamatay tungod kay ang ilang mga buhat santos gyud ang ilang padulungan mo nang ang simbahan mo deklarar nga living saint pareha adtong ni Saint Mother Teresa. Kining niya giproklamar man na sa simbahan sa wa pa mamatay nga the living saint, di ba? Inana na siya. So in terms aning nangamatay na, ang giingon po diha nga buhi ang ilahang mga kalag. Ang kalag nila nga buhi naa sa Ginoo nakig-uba na. Mauna kung atong balansihon pag-ayo, nangamatay naman unta ni sila pero tan-awa. Si Blessed Carlo Acutis, wa malata yang lawas. Si Father Pio, wala gyapon malata ang iyang lawas. 'Di ba? Og uban pa nga mga santos nga wala malata ang ilang lawas nga dugay nang nangamatay. Mao na kay ang ilang mga kalag nakig-uban man dito sa langit, das Ginoo, nakig-uban man sa Ginoo. So sila makahimo sila pag-ampo alang kanatong mga buhi nga nangayo og panabang nila. Mo giingon ni San Pablo sa atong gibasa ganina sa Biblia.
nga mga liupo kita pinaagig pakiluoy og pagampo diha sa mga santos. Di ba? Muna siya ang rason. Next, kini bang nangamatay na tong kaigsuonan unya na santos ang ilang kalag ani nga nas langit muampo buginis Ginoo. Diya, sa natong Biblia. The Message Bible sa Revelation chapter 6 verse 9 to 11 ningon, when he ripped off the fifth seal, I saw the souls of those killed because they had held firm in their witness to the word of God. They were gathered under the altar and cried out in the loud prayers, how long, strong God, holy and true? How long before you step in and avenge our mother? Then its martyr has given a white robe and told to sit back until the full number of martyrs was filled from among their servant companions and friends in the faith. Klaro kaayo nga ang kalag sa mga nangamatay nga naas langit na santos na nagampo gyud sa Ginoo. Di ba? Klaro kayo? Cried in aloud prayers. Sus Ginoo. Perting klaruha kay tanan. Pakyas ang panghuna-huna nining Kristohanong madasigon sa iyang pag-ingon nga ang mga santos kuno dili na pwedeng ampuan. Mao na ang iyang tirada. Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians, Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians, Galatians, Ephesians, Philippians, Galatians. Oh. Mura na siya og announcer spiryahan. Pastila na lang in taon. Mao nang ako magaingon kaninyo, ayaw gyud mo pailad ni ining mga taong mangingilad. God bless.